For today's video natay buhaton nga atong bukharon ng Christmas tree kay human naman ang kalag-kalag. Sa wala pa nagunahon na ako kung mubukhad ba jud nako ang Christmas tree or dili. Kay murag kapoy pa man. Ang akong gibuhat givideohan ako akong mga duha ka daga. Tanawa ra good guys oh. Nalingaw ko nga nagtan-aw sa ila. Iyan na jud na ang bation sa usa ka mama makakita sa anak nga mag-smile lang pero may di ka kasabot. Kana bang nagtan-aw kang hala pangarag ko naman nila oy sa una ako pa manitrapuhan ang tiil pangagagmay pa kaayo. Nga na jud na ang feeling sa mama guys. Iusa na jud nako akong huna-huna nga bukharo na jud nako. Ako na lang jud i-arrange or i-decorate or unsa bay tawag ana niya. Excited sad si Mama Philly to the rescue dayon gikuha dayon ang mga Christmas tree. Ay gisugdan dayon ni nang bandin og arrange. Kana bang arrange ba oy unsa may tawag ana oy. Ato nang pabarugon ba ang Christmas tree samtang sayo pa kay human ang kalag-kalag kay ingon pa sa kumbana mas maayo kuno sugdan sayo kay para kuno dakog agi. Gisugdan na nako guys. Ato jud ni siya tarungon atong bukharon para nindot ang porma kay baw ba mo guys pila na ni katuig among Christmas tree. Si Carmel Sky 1 year pa mao ipagpalit na mo niya karon ang edad ni Carmel kay 9 years old so meaning 8 years na ni ang among Christmas tree nga sige na mo bukad-bukad every December. Ingani jud ni guys para dili ta magsigig palit og Christmas tree karon ra ba perti nang mahala sa Christmas tree di ka kakita nga di ka abot og 1,000. Sos gamay nga Christmas tree 1,000 na. Unya kaning ako pagpalit na ako ani naa pa ni sa mga 600. Tan-awa kung wa ni nako hipusa magpalit na sad ko. Apil sad ang mga decoration sa life usahay magwinais jud ta di ba? Sa di ko story ninyo guys. Pagkagamay nako, pagkagamay namo sa akong igsuon dito pa ko sa isla nagpuyo no kay nyari ko diri sa Cebu City. College naman kanang nakagraduate na ko og high school. Kay baw ba mo guys? Wa jud may Christmas tree sa una nga amo ra jud makita sa amo kanang Belen nga naay Jesus nga gibutang sa pasungan unya Mama Mary ug Joseph mauna ang amo sa una symbol basta Christmas na naada yun ibutang si Mama Lily nga Merry Christmas and Happy New Year. Sus nindutan na jud sa among pamati basta i-decorate na uy nindot kaayo kay hapit na Christmas. Makainom na mig juice ani nga ambutan kung juice baka to kana ganing tang nga isa ka pack nga kanang tagpila na ang pack ana sa una nakalimot nako. So ibutang na namo sa isa ka jug. Unya puno na namo ang jug jar man siguro nga ana. Puno na namo og tubig. Unya butangan na mong ice perting daghana nya butangan na mong sugar kay color lagi sa among juice kay orange lang gamay nga murag ihi gani kina na mong lipaya kay balik-balik na mi ana sige inom guys unya hay grabe ang among tiyan mabusdik lagi sige inom og juice nga why kautdanan kanang unlimited ba ngano nakaingon kog unlimited kay kung muhubas na gani butangan na sad og sugar butangan na sad og ice. So, ang color sa juice, di na jud maklaro nga orange na siya. Basta kay lami siya, kay tamis man. Kana na basta Christmas ug New Year guys, malipay jud mi unya. Magluto dayon akong mama og bihon nga butangan og sardinas. Unya magbiko dayon akong mama og tik-tik nga pilit. Unya lami na kay na para namo guys balik-balik gud mi og kaon ana grabe busog na kaayo mi ana sa nga tanan lami na kay na para namo kay tagsara baya mi makakaon og ingan Kaya na lang Christmas tree. Mahal ba Christmas tree karon? Dito mo, muna to kasi na to balik-balik. Gamay kaayo ba? Diba pwede every year ta magpalit kay kanili man ni mapurot Hindi madaan basta to. ang ngayon ipuson raman yun tarong storage Gagmay kaayo no pila na ta. Wala, mahal na kayo na ron. Sa magkani kay dako. Palit na wala, 200 pa. Pilihan ka ron kay. Pila doon palit na wala. 1,000 may kape. dili ni 200 Pila ay doon. sa sky pamutang iskay o pata na human Pila doon. Wala ko na human. nakalimot na ko Unya na gani, imo na bitaya nga pa man mauman. Usa. Human naman. isa lagi hindi ka ramilita May pagmaligo sa kadito. Utang ka kag tubig ron na. Wa kay ligo. Simbawa kay ligo.
Tapang pa ko dili. Ano yan sila tabay mo? Pagbuhat kay. I-straight ba? Kaya mga kung ano, straight na pagbuhan mo na. Si, gusto sige yung Christmas tree, hindi mo tabang direct. Pero mahilis ang tanay yung fats. Ay, abugoy. Ang sipon. Lihok. Pagpis mas dira. Wala may Christmas. Ako sa gani, allergy ko. Aso, Oo, madam. pagpis mas dira. Oo, madam. Pagpis mas dira na. Kaya kada ito advice na, give me your business. Okay, kuha na ko sa imong bag. Pagbuhat ito. Tagati ka 1,000. Buhat mo pila na ka days. 1 week. Oo, 100. I mean, 1 month. Saan mo akong bag? Wala ka na yung money diya. May money diri. Sa money na ko dito. Gusto niyo po ano? Money. Money ito, money. Saan? Wala ka na yung money diya. Ay, taka. Ah, di mo na money ito na. Money na diri. Mawa na. Balik ko. Hindi ka money. Money ba na po? Talo na. Mama, may extra na naman. 30 pesos na. Mag-ibig na Christmas tree. Diya? Ako, Kay ako man sa dumato rin ni kabuntag, ngayon sa kugsuhog nimo ha. Kana naman lang ako isuhog, ano lang ko isuhog aning bataan. no. Ya, ipalit na sa imong sinina, ikuha na ha. Kana naman lang ang liyog nga ako isuhog sa imong. Future belongs to those who believe in the gift of feelings. Pabayad ka. Ugma kay hatot ti ka bayrisad ko. Tabla ra. Di mo na, di mo na bayaran. Bayaran na. Bayad. Di na ko kasugos ako anak kay sige lang tagkaw. Bayad ani. Eh. Ay mo trabaho editing man nga wapil mo. Ya, ang imo ang kaunon, mo Gani, ang pila imong mga kita. editing, hindi ka mukuon. Pila imong kita mo na ipad ni pagkaon. Ay May nakaon bana na. na. Sige ka pasugol Oh, nimo. and food kami may nagbayan na di na ka moapil sa mong food ha. Wala na lagi mong food. Go. Okay. Hindi naman Ako takasubo. itlog niya, ako magbukas Inoon. itlog. Ako Bataan. sa itlog. Gusyante man siguro ini kada ko ano. Ay kumuta Pag dito. edit tuod pero sugo na to ihapon. Ay kumuta dito. Nang- Ang good girl. Ang Ang trabaho sa good girl, girl, editing lang. Ang good girl, ay mag-editing. May Tama na nakalaman siya. ba? Bayaran. Ang editing ko sa sa papa ko tuman. Oh, pero So, siguro sa papa, kailangan bayaran. Nawala. yan. Eh, Pabayron ti ka. Daghan ba jud kay, di pa jud kayas kay. Ako gani mga bayad di mo na. ah, Sige lang. Sani bataan ko syante man siguro Ano ini kada ko ani. man. Di tani ner. Duwang na to ani bahala mo diha umi kwarta. Kamu diha. Ilang naman sa kuya. Bahala na mo diha umi kwarta. Aram ko magsalig ni Bataan kuya. ang tani diha. Why man ni mga anong pwede. I love this guy. Mutawar ko sa inyo. Wala na kay money Lori. At that net RC. Kita ka na. Salig na ko ni GN mo. So ngayon umita. Flash na wala. Na-flash na muna na ako. Hoy, Di balik. Uy, naunsa sa yan nasad na siguro na yung tubol. Sa, Sino naman yung bataan eh? may kain. Ikan man mo. Nakaikuan. Na ko ni pilit ko nga. Sabi ko bawal ng kuya ni mo arte ka na. Mura sa diyang tayo di mo pilit. Ang ibig iba pilit. Ang tubol di balibol. Jud mapurma ang among Christmas tree guys. Yan ining purma. Nya itusok na siya diha. Mutaas dayon na siya, o diba, automatic. Guys, nag-decorate na sad mo sa inyohang Christmas tree. Nabukad na sad mo kung unsa ron ang inyong gipang putos. Sige, pang bukara na, magdungan tag pang decorate. Sige na, bukara na dayon ninyo para tanawa ko. Nagbukad na ko sa akong giputos. Ako nagi-decorate. Excited na kaayo ni akong anak. Og ang akong bana kay number 1 man jud siya nagsigig ingon. Magkuan na lagi ko mag-decorate na daw. Balik ta sa experience nako basta Christmas guys. Kanang basta Christmas nakasuway ba mo nga kung magbiko ikay magluto di ka ganahan mukaon. Pero kung lain gani ang magluto, lami ikaon nya kay sa una si Mama Liling siya man ang tigluto. Sus, mag-ukay-ukay na siya kami, mag-apong jud mi. Sige jud mi tan-aw. Di jud mi anak mo hawa sa abuhan kung dili maluto na ang biko kay lami no lagi kaayo ikaon.
Nya siya, inikahuman niya luto ni Mama Liling, di na siya ganahan mo kaon. Kami lami, kaya among kaon balik-balikan, jud na namo niya. Sa iyahang gibiko, kato laging tik-tik guys, uy. Mauna iyahang bikuhon, kay lagi, di mi ka-afford o palit, anang pilit nga humay, kay mahal man. Unya guys, kay hatdan man mi sa among iyaan, kato si Tia Vic og biko nila. Lami lagi sa ilahang biko, kay kana jung bang na ay mani, kanang nindot jud kay pagkaluto ba kanang pilitanan. Lami lagi sus maoy dali mahurot. Ako din ingnon si Mama Liling ngani unta ang atong biko pagluto. Ni siya di lagi ta kapalit ana kay mahal, di ta ka afford puro tanan pilit. Nya usahay magbiko sad siya pilit unya sa gulan pad niya ug dili pilit. Nya number 1 sa jud nga ang experience dili nako makalimtan kana ganing ini New Year nga tanan prutas pangitaon kato si gabi na kusog kayo mangita og prutas mangatkat og kana ganing bayabas nga hilaw pa hala pangwaon na niya ibutang na niya sa iyang collection nga mga fruits buongon iapil sad na niyang buongon saging naaman sad mi saging sa una. Nya mangita gyud na siya maglibog gyud na siya kung dili gyud maabot og 13 ka prutas. Mangita na siya di bisag dili prutas si apil lagi niya guys. Nako yawa lagi ni gabi na kugihan kay na siya sa tanan mangita gyud na siya basta mga circle pangwao na niya. Basta naa sa kaumahan pangwao na niya makatawa na lang ko lagi. Unique kayo ang amo ang fruit sa una guys. So siguro kung naay video sa una nindot kayo to nga mga experience nga among gibuhat. Sayang lang kayo kay ang kaning cellphone karon na lang. Sa una pagkagamay namo wala unsa paguntong tuiga wala baya mi gipakataw nga naay cellphone. Si gabi na kusog kaayo sa una magtuo-tuo na jud na siya tinuhuan iya ha. Kinahanglan ko no na ay fruits nga 13 ka buok. Unya magluto og biko para pilit ang relasyon. Magluto og pansit para taas ang kinabuhi. Ingana sad mo guys. Naapa jud lain guys. I-open niya tanan door, tanan bintana, i-open na niya tanan. Siga tanan suga kay para ang grasya musulod og ang swerte musulod o di ba? Namo ana. Mao na inyong buhaton guys. Kay ingana among gibuhat pagkagamay namo nga didto pa mi nagpuyo sa among isla sa Bantayan. Kaning New Year ana kaming tanan mo attend mi og misa. Di jud na mahitabo nga dili mi mo attend og misa. Kami tanan family moadto mi og simbahan magampo mao nang number 1 nakapaswerte namo. Sa kinabuhi, dili jud na wag tangon ang pagampo, pagsalig sa Ginoo. Wala man taaning kalibutan na kung wala siya. So mao na guys, nagwali na sinang bandin. Salamat sa inyong pagsuporta guys, kay hapit na maporma ang akong Christmas tree. Kami ra jung duha ni Mama Philly ang nagkuan ani naning kamot nga mahuman. Mao na ni ang final look sa among Christmas tree nga naa nay lights. Tistingan jud dayon ni nato kung unsay dagway kung naa na musiga na ning series. Okay ra kayo no, murag yapon bag-o. Mao na ni guys, Merry Christmas in advance sa atong tanan. Salamat sa inyong pagtan-aw. Bye bye. Sunod na sad na ko nga video. Bye.